Minilyon og nilibo nga kantidad sa gidudahang shabu nasikop sa atong kapulisan. Niadtong August 22, 2024 sa alas 2:20 sa hapon dito sa may Purok 8 Barangay Buol, Tagbilaran City, nasikop sa atong kapulisan ang usa ka lalaking 46 anyos walay trabaho ug minyo sa gihimong bypass operation sa atong kapulisan sa Provincial Intelligence Unit, Provincial Drug Enforcement Unit, inubanan sa Tagbilaran City Police Station, Regional Intelligence Division 7, Police Drug Enforcement Group, ug Special Operation Unit 7 o PDEA Bohol. 1,200 grams nga gidudahang shabu ang nasakmit sa atong kapulisan sa maong suspitsado nga adunay estimated standard drug price nga 8,160,000 pesos. Sa laing balita usab, kalabot gihapon kini sa droga. Laing lalaki usab nga 40 anyos, driver, ang nadakpan sa atong kapulisan sa may Purok 3 Barangay Taluto, Tagbilaran City, Bohol. Kaniadtong August 21, 2024 sa may alas 9:35 sa gabi sa usa ka bypass operation nga gimugna sa atong kapulisan sa Naisgutang Unit. 27 grams nga gidudahang shabu ang nasakmit gikan sa suspitsado nga adunay estimated standard drug price nga 183,600 pesos. Ang amahan sa kapulisan sa Bohol nga si Police Colonel Lorenzo Alfechi Batuan may paabot sa iyang dakong pasalamat sa atong kapulisan sa pagpanalipod sa katawhan, pinaagig pagpugong sa ilegal nga droga nga dili na makabiktima pa ug makasayang sa ilang tagsang kinabuhi. Sumala pa sa atong hepe sa Police Community Affairs Development Unit ug tigpamaba sa Bohol Police Provincial Office nga si Police Lieutenant Colonel Norman Lovrigas Luis ang pagsuporta sa kampanya batok sa ilegal nga droga, makatabang sa pagprotektar sa kabatan-unan, pagpakunhod sa krimen ug pagpalambo sa kaayuhan sa tanan. Ang mga pulis kinahanglan magpadayon sa ilang misyon sa pagserbisyo o proteksyon aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw sa komunidad.